Alright, mayong buntag o mayong gabi pa mga higala, no? Mga ka-super sa tog sa Facebook page sa Super Balita o sa atong YouTube Benji Dalisik, no? Dito karon sa may Barangay Suba ding atong Dakbay Sugbo og ang mga personnel sa kini ang Philippine National Police o Armed Forces of the Philippines ipagayon sa kaning curfew, no? Nadiri ang kaning ilag armored car gisecure karon ang papagayon sa checkpoint o gining curfew diri mismo sa atong dapit so mo ni ang armored car, no? Unya dapat lang kaning mga nagapark diri sa kilid ang ngayon ni siguro ang i-clamp mga igala para sab nga mamahimong ang makaagi lahos-lahos dayon kay yan ang situation nga doon yung nakapark o nakababag sa kilid gabahin nga mga sikirin nga nakaparking magkahatag ka sa gabal in terms of doon ay sunog, no? Maglisod ang ato nga fire trucks so man nga ngayon siguro ang atong CCTO mo ko din mo pahigayon sa pag inspect o kapag roving dili repita sud gabahin sa Barangay Suba para sa pagpahigayon, no, sa kining patrolya pag-clamping dining dapit mga igala. So doon na yung mga nadagpan. O na, mo ni mga nadagpan, no. Na iko ni na mga nadagpan. Pila mo duha sa? Duha nadagpan? Upat, so upat ni. Mga minors ni. Okay, isa ka minor na mga igala. So mo ni situation kun na paday gaban ang sa kalig gabi sa pa nga kita basi nakalimutan ko tanan nga ang Cebu City under gyapon sa MJCQ Modified General Committee Quarantine but gibatuman ang kaning pag-stricto, no, ang pag-check o pag-inspect sa mga quarantine area kay labi na karon nga misakap na sa pagbalik, no, ang atog kaning kaso sa coronavirus disease o COVID-19 sa atong dagbayan sa Sugbo mga ka-super. Pinaka-latest update labas ng Barbasyong Balita karong gabi, no? Adlaw pag kining Huwebes pizza 21 sa buwan sa kining Enero 2020 nya hapit na mag Enero 22 mga higala mga ka-super. Sa pag-subscribe sa Super Balita page o sa Sunstar Cebu page imo sa to YouTube Benji Dalisik mga higala. Salamat mayong adlaw kayong tanan.